Bisag sama pa ni Haring David ang atong kadasig sa panahon nga kita na mudayig. Bisag sama pa ta ni Haring Solomon tungod sa atong pagkamaalamon. Bisag ang atong pagtuo sama pa sa pagtuo ni Abraham nga sa panahon nga gisugo siya nga yang anak ihalad sa kitas-an, wala gyud kini niya gibalibaran. Bisag sama pa ni Samson ang atong dihog kay grabe kini kakusog. Apan kung wala tay pagpugong sa kaugalingon nga sama ni Jose sa tentasyon, dali ra gyud tang mapildi. So kung gusto ta makabaton og pagpugong sa kaugalingon, atong relasyon ni God, atong panumbalingon, atong commitment niya, atong atimanon, ato siyang klaruhon, ato siyang seryosohon, aron mahimo tang mabungahon nga Kristohanon. Kay ang pagpugong sa kaugalingon mga higala, usa lang na sa espirituhanon nga bunga, ug makita na sa libro sa Galasya. Mayong buntag mga igsoon, a blessed Sunday morning, ampo lang ug amping. To God be all the glory.